sa tuang mga estudyante sa kahanginan diha sa Agusan del Sur na naminaw na karon hinaot na anaa kamo sa maayong panglawas ug mapasalamaton kita sa ato ang Ginoo diin sa kanunay no gihatagan kita sa grasya sa kinabuhi ug uban ni kami nining ato ang programa karon sa kahanginan kay ikasiyam na kini nato na semana sa ato ang panag-uban. Ug karon adlaw na usab na Huwebes, petsa 15 niining bulan sa Hulyo 2021 ug kini gihapon ang inyong higala si John Corbera ug welcome na usab kita niining usa ka oras na eskwela sa kahanginan ang Asin Sukaw sa Kakao School on the Air on Kakao Production na inyuhang madungog ug inyuhang madungog ni sa inyong mga radyo. Ug usab inyuhang mapaminawan no sa 93.5 FM Hope Radio Butuan. Ug live usab kita karon na inyuhang makita sa ato ang Facebook page nining istasyon sa 93.5 FM Hope Radio ug sa Facebook page sa ETI Caraga. Ug usab sa ato ang mga viewers karong buntaga, good morning kaninyo diha. Palihog lang no og share og pag-like sa ato ang FB live karon. Og pwede usab kamo mopadangat sa inyong mga mensahe, inyong mga pangutana kung aduna kamoy mga gusto ipaabot sa ato ang topiko karong kabuntagon. Og pagtimbay usab sa tuang mga higala na nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan karong adlawa, happy happy birthday kaninyong tanan diha. Og ang Ginoo sa kanunay maghatag kaninyo og dugang pa na mga katuigan. Og usab good morning sa tuang mga higalang mga mag-uuma dinhi sa Caraga region. Ilabi na diha sa tuang probinsya sa Agusan del Sur. Maayong paghikay-hikay dia sa inyong mga pamahaw. Og sa ato ang mga SWA coordinator, good morning usab kaninyo. Hinaot na naminaw na usab kamo karon sa ato ang programa. Okay, sa ato usab mga higala, sa ato ang kauban no, ang ato ang partner na ahensya, ang Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Caraga na pinanguluhan sa ato ang Center Director na si Sir Samuel L. Calonso. Sir, good morning diha kaninyo, sir. Ug usab kang Sir Phil Victor Babanto, Sir Dodoy, good morning. Ang ilahang hipi sa Information Services Section. Ug kang Ma'am Rochelle Pitalsana, ma'am, good morning sab diha kanimo. Ug usab sa ato ang mga kaubanan sa Provincial Agriculture and Veterinary Office na pinanguluhan sa ato ang maabtik na Provincial Agriculturist, Mr. Armando J. Valiente. Sir, good morning. Ug usab sa ato ang Provincial Cacao Coordinator, Ma'am Maricar Prochina, na naminaw usab karon, ma'am. Good morning diha kanimo. Ug sa ako ang kauban karon no, ang ato ang mamahimong resource person karong kabuntagon na aniasab karon kang Ma'am Mylene Altimiras. Ma'am, good morning, ma'am. May buntag. No, siya ato ang mamahimong resource person karon sa ato ang topiko o gikan sa opisina sa Upland Sustainable Agroforestry Development no. Mo kini ang gitawag nato na USAD Services sa probinsya sa Agusan del Sur. Okay mga higala, oras nato 5 minutos na ang milabay sa alas 5. Ug sa ato ang mga estudyante sa kahanginan diha na naminaw na karon, sanay aging semana ato ang naisgutan ang kakaning kabahin sa farm establishment no sa pagpananom og kakao. Diin naghisgot kita katong gitawag nato sa pagplano no o katong sa layouting, katong sa land clearing o katong sa pagbangag atong gitawag nato na huling o katong sa basal fertilization. O karon usab na adlaw ato ang ipadayon ang ato ang topiko
ang episode 9 ato ang hisgutan karon ang katong farm management na gikan sa pagplant, no? Planting gikan sa mulching o kating ato ang shading sa ato ang cacao kung magtanom na kita. Mag-usap sa para sa mga naminaw, ilabi na sa ito ang mga estudyante sa kahanginan diha. Kung aduna kamoy mga pangutana o question sa ito ang topiko karon, palihog lang o text sa ito ang official na numero 0910-625-9005. Kung balik ko no, 0910-625-9005. O hinaot na ready na kamo diha, iandam na ang inyong mga bullpen o notebook para sa pagsulat sa mga importanteng topiko na masaysay sa tuang resource person. Okay, sa dili pa kita mo padayon sa unahan, muhatag usa kita og mga pipila kapahinumdum. Pre, naibog na yung kuani imong mga kakao ba? Murag, gusto na pong kumananom ani. Pananom na pre, kaysa akong nasairan, dako pa upang inanglan sa kakao sa merkado. Unsa man po na klase ang maayong itanom pre? Importante yun pre, nga sairon nato kung unsa nga clone ang atong itanom tungod kayang matag clone at dunay nagkalain-laing kinaiya. Busa importante nga piliyo nato ang mga clones nga aprobado na sa National Seed Industry Council sama sa UF18, BBC123, BR25, K9, K1, K2, UIT1, P7, USMCH1, USMCH2, o DR1 alang sa kakao. Girekomenda usab nga magtanom og tulo ka manglahi nga clone sa imong uma. Asa man na mapalit nga mga clone? Mas maayo kung sa mga nursery nga accredited sa Bureau of Plant Industry ka mamalit sa imong mga itanom pre, aron makasiguro ka sa kalidad niini. Kung maayo ang kalidad sa imong itatanom, maayo pud ang tubo ug bunga niini. Alang sa dugang kasayuran, bisita sa Department of Agriculture o sa inyong provincial, city o municipal agriculture office. Masaganang ani mataas na kita. Uy Mario, giunsa man nimo ang mapunuan sa kakao? Nganong ipamutlan mo man kana og mga sanga? Pruning ang tawag ani Naida, ang pagpanangtang sa mga dili kayo puslanon ng mga sanga. Ug ayaw kabalaka, kay dili kini makadaot sa atong mga tinanom nga kakao. Gani makatabang pahinoon kini. Mao ba? Sa unsang paagi Mario? Pinaagi sa pagputol sa mga dili mapuslanon o nanubra nga mga sanga, mas balanse ang porma sa punuan ug mas dali ang pagmintina niini. Mas makalahos usab ang hangin ug init sa adlaw nga makatabang aron malikayan ang mga sakit ug dangan. Tinuod ka Mario? Oo Naida, ug dili lang kana. Ang pagpruning makatabang usab nga mas mapadagko ang mga bunga sa kakao. Alang sa dugang kasayuran, bisita lang sa pinakaduol nga probinsyal, city o municipal agriculture office sa inyong lugar. Kini nga pahinumdom hatod kaninyo sa Department of Agriculture karaga. Okay, mubalik kita mga higala oras na to, 10 minutos nang nilabay sa alas 5. O karon no, sa dili pa kita moadto sa unahan, muhatag usa kita o gamay na recap o review sa niaging semana sa ato ang topiko, kabahin sa farm establishment no, kay kanina kuan sumpay gihapon kini sa ato ang pag-aisgutan karon. Diin una noon ato ang naisgutan sa niaging semana, una katong pagplano no, kung kita magplano og tanom og kakao, ato ang sa kining pagaplanohon no, nagdepende kini sa ato kung gamit ba kita katong gitawag nato na intercropping kung aduna na ba yung mga tanom ang ato ang kaumahan. Ug usab kung wala pa mo kuan gihapon kita katong sa monocropping. So naisgutan gihapon nato dito na sa ato ang kuan at least na ay duha ka mga variety o clones na kakao na matanom nato sa ato ang kaumahan. Ug usab ato apod na isgutan diha na kaning sa pag sa marketing no, dapat kabalo na ta kung asa na to pwede ibaligya pohon-pohon kung ang ato ang mga abot sa ato ang kakao.
Og sa pagplano usab, naisgutan gihapon nato ang katong sa financing, no? O capital diin dako gihapon ato gihapon kanang planuhan kay syempre mo gasto man gid pud ta og dako na finance, no? Din sa to ang farm layouting katong i-considerar nato dito na 4 meters by 4, no? 4 meters by 4 meters ang iyahang rekomendado na kalayon sa to ang mga tanom. Din sa to ang land clearing, dapat kung kita mag-intercrop, dili kayo rekomendado katong mga tanom na sama sa mga falcata, oh, naisgutan na sa to ani aging semana. Din katong sa tanom na prutas na rambutan, no, kina kuan gihapon kana discourage na. So sa ato ang pagbangag sa to ang kaning yuta, no, kitawag na to na huling. So at least adunay 50 cm, no, ang iyahang kalabton o ang iyahang kalawmon, 50 gihapon ang sentimetros, no, ang iyahang mo kini ang girekomenda sa to ang pagtanom o kakao. So sa kabot nato, so dapat isiparit nato ang kaning topsoil o ang subsoil, no, kana ato agyon ng dumduman. Din importante gud kini na masiparit nato ang kaning topsoil, kay sa pagbalik nato ana kung aduna nay tanom, ato naman pud na siyang ipailalom pagbutang, no, ug ato na pud ibabaw, ibabaw na pud nato ang subsoil. And then naisgutan sab nato katong basal fertilization. Then garekomenda gyud no katong mogamit kita og organic na fertilizer, at least na atay 1 to 2 kilogram kining ato ang compost. Og sa paggamit po nato og inorganic na fertilizer, at least na atay 100 grams na kaning fertilizer sama sa Amofos, no, katong 1620 nato o katong ato ang complete fertilizer na 14-14-14, no. So ato usab na iskutan sa niagi katong pag sa direction ni ini kung saan nato na pag apply. So dapat iuna gyud nato, no, kung naman dumduman nato, iuna gyud nato og butang nga to ang inorganic na fertilizer. Din ato adayon kining kabiran o katong ato ang topsoil. O pagkahuman ni ana, butangan na po dayon nato og katong ato ang subsoil na pwede gihapon kini na kaning sa topsoil di ay pwede gihapon nato i-mix sa to ang organic na fertilizer, no, pagbutang niya na. Then the last katong ato ang subsoil na yuta. O so mao lang kato, no, mga review lang kini sa to ang topiko sa niagi. So karon ato agihapon ka nang maisgutan sa to ang topiko karon sa pagpadayo, no. O sa walay paglangan, ako nang ipaila kaninyo ang ato ang resource person, si Ma'am Mylene Altimiras, ang ato ang agriculturist 1 sa opisina sa USAD, no, sa Agusan del Sur, para sa pagpadayon sa ato ang topiko kabahin sa farm management sa pagpananom o kakao. Okay, maayong buntag Ma'am Mylene, o welcome nining ato ang eskwela sa kahanginan kabahin sa pagpananom o kakao. Maayong buntag. Yes, ma'am, no. Good morning. Aduna ka pa greeting sa to ang mga estudyante karon. Mo greet gyud ko kay
basig napoy nakaila sa ko ang mga farmers diri, no? So may buntag tanan sa mga farmers karon nato nga naminaw sa kahanginan, no? Sa tuang mga cacao growers. So I hope nga karong buntaga, no, do nga kabalumi nga Kuya June kani ato mga farmers, kabalumi gid na sila mananom. Mm-hmm. No, kabalumi gid na sila. Pero ang atoa ani nga kita makahatag, makadugang taog ka ng information sa ilaha bahin sa pagpananom sa kakao kay para na ma-improve pod ang ilahang production pod sa kakao. So, bali, kumbaga ato agihapon ng pahimang no o review sa ilaha, no? Bisan pod, aduna na sila yung mga kahibalo, at least madugangan gihapon ng ilahang mga kahibalo. Yes, yeah, yes, yeah. So, sige ma'am Maylin, no? Sa karon nagisgot naman kita sa ato ang pagpananom og kakao kaning ato ang seedlings. So ako mangutana ma'am, no, unsa man ang dapat nato na andamon o dapat nato na sundon nga mga pamaagi, no? O dapat nato na mga bantayan labi na sa ato ang mga mag-uuma kung kita magtanom na og kaning ato ang seedling na kakao. Okay. Sige ano, before na ako natubagon, so nag-recap ba ka ganina, so ako lang pong i-recap lang po nga kanang pahingmang no giyod nga labi na sa ato ang pagbangag sa ato ang kakao sa atong tamnan, kinahanglan nga moabot gid siya og 50 by 50. No, basig kay na mo'y uban po nga basig di sila motuo nga nganong dili dili moabot og 50 by 50. So mas maayo gid nga 50 by 50 ang ato ang bangag kay tungod mas dako siya og survival rate, no? Sa gina nabantayanan sa ato ang mga mag-uuman. Sige, so karon assuming nga naanatay bangag, so 50 by 50 ang atong bangag. So ang ato ang mga dapat iandam, ang similya sa kakao, of course, abono. So pwede siya inorganic or organic. Dayon blade or budding knife and ang pruning shear. So kanang sa similya sa kakao ma'am, so grafted na gina siya, no? Yes sir. Mm-hmm. Yes sir. So ang atong gi-recommend, no, ang previous pa na to nga speaker nag-ingon sila nga mas maayo gyud nga grafted seedlings ang ato ang gamiton. Mm-hmm. Okay. So karon assuming nga naanatay seedling sa kakao. So maghatag lang po tayo kanang konsiderasyon, no, kanang sa seedling bitaw sa kakao. Nga ang first, kung magtanom ta, tan-awon gyud nato ang similya kung pwede na ba siya itanom, no? Dili ta magtanom kung ang atong similya kay linghod pa. Okay. Yes. Kay ngano man kani dali ra ni siya malawos og stress. So parihara ni sa tuwa nga kanang mga bata nga kanang sa tao bitaw ya nga kung ibulad ka og kuan init dapat so maluya jud ka, no? Yeah, get pag makapahulay na ka. Ang atong kakao sa marag hapon na sa tao. So dapat tan-aw nato nga ang atong seedlings ready na. So kumbaga ni abot na siya og sa iyang maturity. Ma'am, bisan ka nang sa seedlings na gi-travel pa, di ba medyo stress pa mang gud na nga, yes, to sir, ang similya ana, no? So nagihapon na siya mga pila ka adlaw na pwede na nato na siya itanom. Yes sir, pag abot kung layo gyud ang atong gi-deliveran or gikuhaan sa ato ang similya, so pag abot pwede nato na siya i-rest og 1 week. Okay. No, 1 week. Kung sa hypod nga kung ikaw magpalitra ka or kung gikan pod sa ang imuhang similya gikan sa ayuda sa gobyerno. So ang gina-deliver ana sa gobyerno mature naman na siya nga kung ano seedlings ready to plant naman gyud. So kung ikaw nga personal ka mag-adto sa kanang mga nursery sa kakao. So piliang gyud nimo tong ang imuhang similya. Kuan na, kana ready to plant na. So, kanus ka makaingon nga ang kanang ang similya, ready to plant na.
So dapat mangutana ka nga dapat ang similya 5 to 8 months. So pagbagag taas-taas pud ehang ko ano. So kana pud siya crafted na na siya. Tapos ang ikaduha nga konsiderasyon. So assuming nga kanang na-deliver na ang seedlings, na nakay seedlings, no? Dili pud ta magtanom kung ang similya nag-flushing. Sa man ang flushing, ma'am? Para masabtan sa flushing, so maone ang kantong pagpangudlot. No, bagong pangudlot sa to ang similya. Kay, for example, kung ikaw si farmer, supposedly magtanom ka karon nga semana, kunya kay naabot nga problema, personal nga problema. So di ka makatanom. Pagbalik nimo og next week, magtanom na tana ka karon kay nangudlot man. So bantayanan gihapon na di ay ma'am. Kinahanglan imo gyud siyang paabuton nga magulang gyud ang similya. Kay sama ra gihapon na siya nga mahug ang linghod. Linghod gihapon siya. Okay. Next is mas maayo kung magtanom mo sayo sa buntag or kanang hapon. Bali kumbaga sa ato bisan mga gikan alas 5 ta man alas 9 sa buntag, mas paan pa man na kay wala pa man kayo na siya ingon na nakagawas gud ang init man no. Oo. Pero mas maayo pud siguro kuya nga tama lang siguro alas 7. Okay. Oh, 5 to 7 AM kay pag around na pag mga 8 ka na, mag-init naman yun. So, mabalik taong tanom, pag-abot na sa alas 3 sa hapon, padulong na alas 5. No? Yeah, magtanom lang punta ganang kaya na to, sa to ang lawas. Kung nagpasuho lang, so mas maayo. Pero kung personal lang na to nga, kanang ato ang lawas lang bitaw itong gigamit, so ayaw mo lang na to nga, tama lang sa to makaya. Okay? Isa po nga itong i-consider po during sa pagtanom, dapat mas maayong magtanom ta kung magsugod o rainy season. Kanang ulan. O, ting-ulan. O, ting-ulan. So, kanisiya, appeal po niya sa plano. Itong gingo ni Sir Neil, no? Last speaker na ito nga. Kung magplano man ka nga magtanom, so dapat appeal na siya sa iyong plano nga dapat magtanom ka o ganang ting-ulan. No? Kay ang atong kakao, dili maguni siya kanang sun loving. So shade loving ang atong kakao. So dapat kung nakaplano na ka nga magtanom, tanigod ka sa ating ulan, no? Ting sugod nagyud. Inon po diri sa ato sa Karaga, di man pod kayo ingon na street gyud panagsar man gyud ang kanang ting init gyud, no? Kay mo init nang tuod pero aduna man gihapon mga pag-ulan. Okay. Sige, padayon ta no? So assuming okay na imong similya, ready na ka magtanom. So ang first ni mga buhaton, mag-andam lang ka atong stick bitaw nga 50 centimeter, no? Kay mao gyud gisukod na daan. Gisukod mo to imo ang sukdanan sa pagbangag, no? Karon sa paghandle nimo sa imong seedlings, di ba kana aman tay gipandam nga blade or budding knife, no? So, ang unahaw nimo pagtanggal sa kaning seedling sa kanang iyang cellophane, ang iyang lubot. Dito sa ilalom pa. Sa ilalom. Unahaw nimo tanggal ang sa lubot. Tapos pero magsugod sa tatong pagbutang sa kuan katong sa bangag bitaw sa abono. Sige. Sige no, nanakay bangag. So kung imuhang gamit kay inorganic katong 100 grams nga ammonium phosphate. So iuna to nimo og butang. Butangan din nimo og kadtong topsoil. Di ba kay atong topsoil og ang subsoil gilahi nato. So iuna natong tabon ang topsoil. So assuming nga wala tay available nga kuan kaning organic, so kanang inorganic lang kay mao may madali-dali pud nato, no? Sige, tabunan natong topsoil. Karon kay nakuha naman nimo og lubot ang katong cellophane sa lubot sa similya. So ato nang ibutang. Karon pangutan na, ma'am, unsaon man dayon dare sa cellophane? So ning ani dapat hinahinayon ginatuog kanang gisi bitaw gamay ang ato ang similya pinagi katong sa blade.
kay dapat dili pod matarog ang ato ang ginatawag nga root hairs. Ang ugat kay bali niya. So, ano gitawag man ng root hairs? So kanang root hairs bro na siya kanang buhok sa tao. So mo gitawag nung sa root hairs, mo na pinaka importante nga dili matarog. So hinahinayon na nimo siya gisi ta matunga. Karon pag mabot na sa tunga, imo dali na siyang hukason. Mura na siya kanang naghukas bitaw kasi imong anak, gihukasan. Pataas siya ba, kibali? No, ana. So, na kanang, assuming nga nahukas na nato ang kuan, ang kanang, ang bag, no, ang cellophane sa similya. So, ato na siyang tabunan dayon sa kadtong subsoil nga nabilin. Yeah. Oo. So, assuming nga na tabunan na nato og subsoil, ako lang pong i-emphasize no nga pag human na tuog tanong matabunan na dili na to tamakan ang kanang palibot sa seedlings. Kay isaan na nga rason dapat ang ato ang kuan-ana sa sulod ato magunang gi-emphasize nga ang katong mga root hairs mao mo gito siya una nga mo katay dito sa ilalong bitaw kuya. Mao nga dapat dagko ta og bangag kay mao magudto siya muuna og kaning amo kamang bitod sa kuan sa lalong nya karon kung imong tamakan dito sa taas kay mao maguyatong nandan good. Oo, madaipong baga idasok ibali idasok ang yuta. So makumpak ang yuta. So maglisod din noon siya og kuan og suksok no. Sige ma'am no, kaya nagisgot naman kita sa katong pagbutang na og similya. Kumbaga sa posisyon ni ana ma'am pag anang natanggal na nato ang cellophane no, so nagyapon tay dapat bantayanan sa forma kumbaga pag plaster sa ato ang seedling sa bangag no? Yes. So ang ato ang posisyon anak kuya dapat kung asa tong asa ang kadtong estuest mangguni no. So kung asa mo sidlak ang kadtong adlaw, so dito na to yatubang ang atong similya. Nga pala iyahang kuan. Oh, kay pag staking ani, estuest maghapon. So ang ato ang pagtanong pod estuest pod. So kay atong rason ana nga sa panahon nga mo sidlak ang adlaw, so maigo siya pag panahon pod nga mo salo pod ang adlaw. Maigo gyapon siya sa adlaw. So bantayanan gyapon. Oh, bantayanan. Tapos kuya, ako lang pong i-emphasize sa atong mga farmers karon nga naminaw nga pag mama na tuog tanom, pinahanglan kuhao na to ang cellophane nga kato nakabugpot bitaw sa sumpay sa ato ang kakao. Katong sa pag-crop. Oo, oh, sa graft. Na naman ito mabilin man ang uban anak na cellophane. Oo, oh, kinahanglan na to na siya kanang kuhaon kay na tendency na nga mas stunted, no? Murag mo kuha na ang imong pagdako sa imuhang kuan ba sa imong kakao kay nakabukot pa man siya. Tapos di ba during sa atong pagstaka na muntay gamit gyud ang ako ano kanang stick or kahoy ba na. Kadto ato ang cellophane nga atong gikuha sa similya, ibutang to nato diha sa kanang sa estaka sa ibabaw. Kay para mabalaan nato nga na day kakao diha gitanom. Kumbaga kuan to siya. Ilhanan. Oo, ilhanan. Okay. Ang isa po kuya no, nga ako pong i-emphasize, kung ikaw magtanom karong adlaw, among gi-recommenda nga bangag tanom. So, unsay pasabot ana, kung unsay imuhang nabangagan karon, mura po na imong tamnan. So, kibali, kung ikaw farmer, kung ikaw lang yun nagtanom, kung kitahay, for example, nakabangag ka o 20 ka, bangag karong adlawa, mora na yung pinaka-maximum kay dagko bianing 50 by 50. So, mora po na imuhang tamnan po. Kay isa sa mga rason na, kuya, nga tungod manggood kay open, kung magbangga karon niya, pagkasunod adlaw, o sunsimana pa matamnan, open manggood ang area, so posible nga masudlan siya o ganang mga nematodes, mafungus siya. Kay open man siya. Tapos, i-consider po nimo kung magbangga karundaan, mag-ulan. Masudlan kito tubig. Masudlan o tubig niya, mabackfill tong
mga yuta. So kung kumbaga sa to ang direct na kuan, kumbaga sa karon na adlaw nakabangag tag 20 kabangag. So dapat kana na adlaw pod tamnan gid nato na siya no. Oo. Mogi nay pinaka the best nga buhaton. Ma'am, so kana ma'am, di ba nag-iskot naman kita ron sa to ang pagtanom. So namang giban pod na mga farmer nato na katungwala gid kayo po ya. Hanaw pa sa pagtanom mo sa labi na sa kakao na magiuban na kanang nabutang na nila ay lahang similya. So dito na po bali natabunan na nila og yuta, di isa pa sila mubutang og kanang fertilizer no? Muna ay kasagaran ing anak na ako mabantayan. So dili ka na siya ingon na rekomendado yun. Kung kana kuya wala mo tayo mabuhat no? Kay bisan po gato pa ipalokat niya itong ibalik no? Since kay na ning ana naman, so ato na lang ipaapas ang abono. Kung ning ana, ato lang gyapon siyang kanang namatay gitawag nga broadcast or kanang pwede pud siya itudak. Kanang magbangag ta og tulo or upat ka bangag palibot sa punuan nga diha sa kanopi sa imuhang similya. So ipaapas na lang nato kung wala gyud nakakuha naka palingkod og abono. Okay. Tapos kuya, kana pong, di ba, naka-mention ko ganina nga na ay pruning shear. Kaya katong mga, namaguyuban si Milya nga, niturok na ang katong mga water sprout or kana mga chupon. Ito sa kana bitong, sa original niya nga seedling. So, kuwaon po nato ito siya, kay muapil naman to siya o kanang kaon o gabuno niya. Dili man pud kadto ang ato ang patubuon gyud kadto mangyong sumpay no katong gi graph. Okay ma'am no, so medyo nindot naman ato ang topic ko karon. So hinaot mga higala na masulat ninyo ang mga importante no na maisgutan nato karon. So sa dili pa kita mo padayon ma'am, muhatag usa kita og mga pipila ka pahinungdong. Na-harvest na dahil ka sa iyong kakao? Oh pre, ubay-ubay po na akong na-harvest og niya. Kamulumi sa pagpamuak niining mga bunga aron pagkuha sa mga liso. Nga nung aduna mang kay ginalahi ng mga liso pre? Para asa man eh. Duna mang good night out ng mga liso pre. Hilain ka na aron dili matakdan ang mga maayong klase sa liso. Ah, maudi ay. Unya, ibulad mo na baka ng mga liso pre? Dili pa pre. Habwaon o patuloon pa kini sulod sa 8 ngadto sa 12 ka oras. O paguman, i-ferment na dayon kini. Unsa may ibot pasabot anang i-ferment pre? Ang fermentation mao ang proseso sa pagbuot sa liso aron mapagawas ang tsokolate nga lasa niini. Buhaton kini pinaagi sa pagbutang sa mga liso sa fermentation box ug tabunan kini og limpyo nga sako o dika dahon sa saging. Kinanglan ang kahon o fermentation box dunay gamay nga lungag aron makatulo ang duga sa mga liso. Unsa man pod kadugay ang pagferment ana mga liso pre? Ang pagferment buhaton sulod sa 5 ngadto sa 6 ka adlaw. Human sa 48 ka oras o kayon ang mga liso ug kayon kini pag-usab human sa 24 ka oras. Buhaton kini pre aron maminusan ang kaastom sa mga liso. Human sa pagferment andam na dayon kining ibulad. Kung sundon kini nga paagi, mas maayo ang kalidad sa liso sa kakao. Alang sa dugang kasayuran, bisita sa Department of Agriculture o sa inyong provincial, city o municipal agriculture office. Masaganang ani, mataas na kita. Uy, Tinang, diin ka man gikan. Ay, gikan ko sa Bukidnon. Akong gibisitahan ng among tinanom nga mga kakao. Nagtanom na daipod ka og kakao, Mari? Oo, Mari. Tungod kay nabalitaan ako nga taas ang panginahanglanon sa merkado alang sa kakao. Dili lang diri sa atong nasod, apil pod sa langyaw nga mga merkado. Di ay ka, Mari. Kanindot di ana nga oportunidad, uy. Sakto ka, Mari. O gawas ni ana, adunay mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sama sa Department of Agriculture, Philippine Coconut Authority, Department of Environment and Natural Resources o Department of Agrarian Reform. Ingon man mga pribadong grupo na nag-apod-apod o mga ayuda sama sa mga planting materials, abuno o nagkalain-laing mga ekipo o makinaryas pang-uma ngadto sa mga grupo sa mga mag-uuma nga nananom o kakao. Nagapahigayon usab sila o mga pagbansay-bansay mahitungod sa pagpananom o kakao. Ninduta, anak Marino, di nagyud maglisod ang mga mag-uuma tungod sa mga suporta nga mahimong makuha. Maugyud, Mari, mao nga pananom na o kakao aron hayag ang kaugmaon.
Kini nga pahinumdum hatod kaninyo sa Department of Agriculture Caraga. Kauban sa kabag-uhan, kauban sa kalambuan. Alang sa dugang kasayuran, bisita lang sa pinakaduol nga City, Municipal o Provincial Agriculture Office. Okay, balik kita mga higala o mga estudyante sa kahanginan. Oras na to, 36 minutos lang nilabay sa alas 5. O para sa to ang mga viewers, no, sa to ang mga estudyante, kung aduna ka mo yung mga pangutana diha, pwede ka mumutik sa to ang official na numero. No? Balik ko na ako, 0910-625-9005. So, ma'am, may padayon ta sa to ang topiko na nabilin. Sige yan. Human naman ta sa atong planting. So, assuming no, nga nahuman na ta. So, ang next na itong buhaton, kay kanang pagmulching. So, kani, common po kayo ni sa atong mga farmers pod. So, ang pagmulching, maumani ang katong pag-cover diha sa ibabaw sa atong soil diha, palibot sa atong gitanom. Kumbaga, kaning mulching, ma'am, unsa may kaayuhan ni ini sa atong mga tanom na kakao. Okay, sige. Isa sa mga kaayuhan aning mulching nga ma-preserve niya ang soil moisture. So pasabot, naghatag siya og kanang kabugnawon diya sa ibabaw sa yuta. Nga makatabang sa ato ang kakao. Okay. Isa pa pud ana nga malikayan or malesen ang pagturok og sagbot diha sa palibot. Kay naa mangud siya, available siya diya sa ibabaw. Isa pa gyud ani kay tungod kay kung for example ang imuhang gigamit nga pag pag mulch, no, so ang pag mulch pwede siya nga kanang bunot sa lubi, dahon sa saging, pwede pud siya nga kanang uhot sa humay. Pwede pud siya katabi tong sagbot bitong naputol nimo during aning pagkuan bitaw paghinlo nimo aning area. Pagkuan pag katong ginlinampasan. Nilampasan nimo. Pwede nga kana pud imong gamiton. Pero kasagaran nga kung magmulch ta kana imong sagbot nga pinutol nato kanang kanang bunot. Kasagaran na ko makita. Kay dugay man pud na siya makuan kanang bunot sa lubi. Dugay pud na siya na kumbaga man. Hilis ba? Pero kanang panit sa saging, pwede gapon mo? Pwede, pwede. Pwede siya. Kay, ang kani magong gi-mulch po nato, kani po siya, pwede po nato siya ma-source sa kanang, bitaw, organic bitaw. Kay, malata man eh. So, muna siya pwede mahimong abono diya sa imong palibot, sa imong kakao. So, pangutana, kung unsa kalayoon po sa kuan, o pwede bang editso na diha sa imuhang punuan? Bantayan po dahil na, no? Dapat siya distancing niya. So, dapat na siya distansya. Pwede rin po nga isa ka pulgada sa imuhang kamot. No? Di ni mo siya ipaduol kay init mong punigod. Diba? So, init siya. Kung imo siya ipaduol, so, sa panahon nga siguro nga aka nang magmalaya siya. So, posible nga basig na magdagkot diha o kanang sigarilyo, paglabog bag upos. Dito mapadulong. Bantayanan po na. So dapat, distansya lang, distansya. So karon kung naka-mulch na ta, pwede na punta magkuan ka ng mag-fronding. Saan yung fronding, ma'am? Kaning fronding mo ni siya ang kanang pag-establish, no, sa pagtukod sa temporary nga landong sa ato ang similya nga kakao. Gitanong. So pangutana, ma'am, unsaon man na pag pagtukod o pag-establish anang fronding? So unsa may mga pwede gamiton ana? So simple ra kaayo. Ang atong pwede gamiton ani, pwede ra kanang lukay sa lubi. Okay, okay. Kanang buhi. So unsaon siya pagbutang? So magputo lang ka anang palwa sa lubi, tag-isa ka metros. So pag human na to og tanom, naka-mulch na ta, ato pud siyang kanang duha ka buok pair. Ang isa ka similya, duha ka buok nga kanang pinutol nga kanang lukay sa lubi. Ang imong pagbutang pud ana is twist pud. No? Okay. Imo siyang iatubang. So unsay kanang benepisyo ani
kaning pag frunding na to. So isa ani ang ato magong kakao sa akong gimension ganina na shade labi ang atong kakao. So kung ang ato ang gitamnan nga area kay open, so open area siya, wala ka na ka intercrop, wala ka ng lubi, wala saging. So kani imong buhaton. Kay imuha man ni siyang, no, pag-establish ni mo ganang temporary raman ni, buhaton ni mo ni sa kuan, within 1 year. Kumbaga, sigikan sa pagtanom. Tanom, o. Dapat kung makuha na itong ato ang laya na ang katong dahon sa lubi, pwede gapong pulihan hantod na maabot sa 1 year, no? Labi na kay kanang open area yung gitamnan bitaw. Kuya, o. Kay... Ma'am, nainangutan na ma'am, no? Gikan sa last number 417. Nangutan na siya. Good morning. Sa pagmulching, dili ba kanapuyan o mga mamang ang palibot sa punuan sa kakao? Okay, good morning sir or ma'am. No? Posible yun na siya sir nga kanang puyan. No, puyan gid siya. Maunang kanang i-distansya na to. Pero nag-recommend man pud tagod og kanang mag-spray gid ta kanang insecticide. Insecticide kay mas kag unsaon gyud nato ang kani insekto magpermente na man gyud ni. Kuan gyud na siya, atake gyud na siya. Pero sir, kanang kuan kanang insekto nga makatago mapatay ra maguna siya sir basta maigo lang siya sa medisina. So mas better gihapon nga mag-mulching gihapon ta sir. So ipadayon ako itong pag-fronting, no, nga dapat within 1 year nga dapat maka-establish gid ta na kay ang gikinahanglan sa ato ang tanom within 1 year nga kainiton lang nga maka-penetrate, makasulod siya at least 25%. Sa kuan? Kainiton sa kainiton. Pag second year sa ato ang kakao, so 50% nga kainiton. Dayon pag productive lang ato ang kakao, so balik na po tag 25% to 30% nga kainiton ang gikinahanglan. So mo nang gi-recommenda gyud na una katong sa intercropping no, no? Na at least masidan po ang ato ang kakao. Yes, kuya. Sige, padayon ta. Para sa ato pong actual bito nga demonstration kuya, pwede pod mo do lang atong mga farmer sa munisipyo or sa city agriculture office para sa mga yoga na mga technical nga ano, tabang sa ato ang mga agriculturist. Lagi kay siyempre lahi ramang gyud pod tong actual gyud no na yes. Magiyahan gyud ang ato ang mga farmers. So kung katong ato ang mga estudyante diha sa ato ang mga viewers, so kung gusto gyud mo na mag tanom og kakao, motong amo ang ginakuan pod na ginakuan gyud namo kamo na pwede kamo moduol sa ato ang mga technician, no, agricultural technician sa ato ang tagsa ka mga munisipyo, no, kana kay maka-recommend gyud sila sa unsa gyud ang dapat nato na sundon sa pagpananom o kakao. Imam, padayon ta? Sige. Human naman ta sa ato ang gi-establish nga temporary nga ano, landong. So, painom-dom otro nga, dili kita magtanom og ting init. Isa lang yun na ato na kuan. Bantayanan yun. Na dapat, labi na sa ato ang mga seedling sa kakao medyo kuang gud siya, no, sensitive gud siya sa init, no, kay dali ra kay na siya ma-stress, dali ra pud kumbaga ang iyang dahon na dali ra gud masunog sa kainiton gud kung mababad gud sa init. Mababad, no? Pareha ra gyud na sa to ang mga tao nga pag mababad pud ta sa init, maluya gud ta, no. Miska guwat gibuhat ibulad lang ta sa init, maluya gyud. Sige, sa last na itong topic karon, itong yes, pagbutang o drainage canal kung if necessary.
Nagdepende na na kung kuanta na kung ma-apply ta na sa pagbutang o kaning kakal kaning kanal no. Kay isa man po na makatabang sa tua. Pohon-pohon kung ting init no. Sa man gyud na mukuhaan po nato og tubig. Yes. Mm-hmm. Pero kung ang imuhang area kay kani bitang mapunduhan og tubig, so gi-recommend gid nga mag-ano, kanang mag magkanal gid tiya, kuya. Lagi. Kay unsaon na lang mapunduhan. So I believe nga ang atong tanan-tanom basta mapunduhan og tubig, so prone gid siya sa fungus. No? Mura pud na ganang kita pud nga tao ba pag kana bitaw makuanan tog tubig, mura betag kanang malumos mo ni ana. So pareha pud na siya sa atoa ang kanang kakaw nga dili pud nato siya mapunduhan og tubig. Ma'am, dawaton sa natuning ato ang text sir gikan sa last number 775 no. Nangutan na siya, good morning ma'am, pwede ba nato emulching ang kaning sini galay sa kamote? Galay. Ipasabot niya ni galay sa kamote. Gulay na kamote. O ang iyahang kanang iyaha siguro ning mga nang punuan siguro sa kamote. Kanang udlot mo ba na? Udlot ba na? Pwede man po siguro na. Pwede, pwede. Oo. Kaya siyempre, bisan ato ang mga sagbot, pwede man ato magamit. Kaya isa man yun po na siya na fertilizer. Basta kay ato lang siya i-distansya sa atong punuan sa atong kakao. So naputay texture ma'am. Ato katugya po na ito ang texture sa last number 417. Nanguta na siya kung naay sakit na gi-intercrop nga tanong sa kakao, posible ba mubalhin ang sakit sa kakao? Okay. Oh, katong, so, sa last topic, sa last speaker atong last week, sir, nga, kung ang imuhang intercrop sa imuhang kakao kay palkata, so, posible yun. Kay naay sakit sa palkata, nga pwede siya sa kakao. So, mao nang gi-recommenda nga dili pwede mag-intercrop o palkata. Palkata. Okay. Possibly good na mubalhin good ng kumbaga sakit. Ng piste sa kakao. Okay ma'am, padayon ta na pa kay kabilin, dugang mga topic ko karon. So far no nga nahuman naman na to ang atoang topic. So ako lang i-recap no. Labi na katong sa pagtanom na. So katong pagbasal nato, unahon nato kung na available ang ato ang organic. So unahon nato ang pagbutang ang sa bangag ang katong inorganic nga 100 grams. Tabunan dai nato siya sa topsoil. Pagkahuman, kung naatay available nga organic nga 2 kilos i-mix nato ang katong subsoil. Diha, so ibutang. Pagkahuman, ibutang nato ang ato ang similya niya, tabunan dayon nato sa ato ang subsoil nga nabilin. Niya, gi-recommenda po nato na dapat dili gid na siya tamakan. Dili gid siya tamakan. Dili po na siya tamakan tungod kay siyempre makumpak mo gyud ang yuta, so medyo maapektuhan gyud nga to ang seedlings na kakao. Nag-usab mo, no? Kung naisgut man gito ni Ma'am Gaina, no, kung sa to ang bagong tanom na kakao, so kinahanglan yun ato yun ang dumduman na 75% yun, no? Ang kalandungon o 25% lang ang direktang init sa adlaw kung katong sa so, pagsugod pa lang.
Okay, ma'am, doon na pa kay mga mensahe sa ito ang mga estudyante sa kahanginan karon na naminaw, labi na sa ito ang mga viewers sa ito ang Facebook Live. You know, ako ito, mayong buntag sa tanan. Sa mga, ang ato ang Provincial Agriculture Office, ang city and munisipyo, kung naalang mo'y ka ng mga problema sa inyong pagpananom, doon lang mo, kay andam na sila mo tabang sa inyo. Mo guide kay kada labi na sa Agusan del Sur ang ato ang munisipyo or city agriculture office naanay naka-assign nga mga gi-train nga mga cacao doctors no or cacao specialist nga anda mo tabang sa inyo so ayaw mo ka-hesitate nga mangayo og tabang kay kana sila gi-train pod nga sila pod maka-share pod sila sa ilahang nabalaan. Napatay na dawat na tixer ma'am no. Kuan lang gid siya kanang curious lang daw siya kung sa isa ka tinapa. Kumbaga kanang yahang sudlanan no sa tinapa. Mudagan ba kini og 100 grams na kuan? Murag kana ang isa ka tinapa mo timbang mo 150 grams. So mas kuan gid siya na recommendado gid na kung naate sila yung mga timbangan. Mas nindot gud na timbangon na lang. Oo, timbangon. Ug usab no sa ato ang mga viewers karon sa ato ang mga estudyante sa kahanginan. Naisgutan naman po nato na katong saniagi pang mga episode. Gi-recommenda gyud sa ato ang mga mag-uuma para puhon-puhon kung naano man gani tanom ang inyong kuan. Mas nindot pud na ipa-analyzar gyud ninyo ang inyohang yuta no para ma-rekomendahan gyud kamo sa mga insakto na fertilizer na dapat niyo i-apply diha sa inyohang tanom. Sige ma'am, wala naman gyud kitay ay kadugang topiko kay sa sunod ato anaman pod kining ipadayon no. Yes, so diri lang sa natuputlon nga to ang topiko basin na pa kay mga greetings diha sa imong mga kaubanan na naminaw karon o sa to mga estudyante. Sige, ako lang greet ang nako akong mga kauban sa opisina sa Upland Sustainable Agri-Forestry Development. So maayong buntag diha kaninyo sa amo ang department head si Ma'am Linda Bukier, ma'am, mayong buntag. So sa ato pong kakao coordinator karon si Ma'am Maricar Puccina dayon sa head po nato sa ato ang Provincial Agriculture Office si Sir Matt Valiente. Sir, mayong buntag. So tanan og sa tanan po nga naminaw karon nga kung asa tama naabot ang kaninga istasyon. So mayong buntag og mayong pagpaminaw sa mua karumbutaga. Naghinaot mi nga sa bisan gamay lang nga among na-share karon nga napod mo'y nakuha no kung naaman mi kanang kanang kulang sa among gi-share pod karon pwede ra pod mo mag kanang i-text sa pod ninyo nga kanang mo suggest nga kani pwede ni siya no. Kay ang amua, pagdugang lang po og informasyon para makadugang po sa produksyon sa ato ang pagpanguma. Dili lang sa kakao. Okay ma'am, Maylin. No? So thank you kayo po sa imuhang pag-share, sa imuhang mga kahibalo, labi na sa ato ang mga estudyante sa kahanginan. No? Hinaot na aduna kamo'y mga nakutlo karon sa ato ang topiko. O hinaot usab no na aktibo gihapon kamo sa pagpaminaw sa sunod nato na mga topiko na ato ang pag-aisgutan kay karon nagsugod naman gyud kita sa ato ang pagtanom og kaning atong kakao. So naa paghihapon kitay mga dapat kumbaga sundon kung kini mabuhi na no kana gikan sa pagpruning kana ato agihapon kanang may isgutan katong mga sakit
na mo atake sa ato ang kakao kana ato gihapon ng pag-aisgutan sa sunod na mga episode. So ato ang mga viewers karon, sa ato ang mga naminaw, salamat usab sa inyong pakigduyog kanato, labi na sa ato ang mga fixer, no. Unta padayon kamo na mag paminaw kanato o salamat usab sa inyong mga pangutana diin, unta nahatagan kamo og mga at least saktong tubag, no. O hinaot na kamo kini ato ang panag-uban karon, aduna gyud kamo yung mga nakutlo sa ato ang mga topiko. So sa ato ang mga estudyante sa kahanginan, hinaot usab na katong inyuhang mga dapat ipasa pa diha, no, at labi na sa ato ang first quiz kung wala pa kamo maka hatag niini sa inyuhang mga SOA coordinator, palihog lang og hatag na kay para mo mampuni ato ang basihan kung kamo kompleto niini. So mo po niya ito ang basihan pohon na makagraduate mo sa ito ang programa. So time check na ito, 57 minutes na ang nilabay sa alas 5. So sa ito ang mga estudyante sa kahanginan, wala naman kita igong oras. O nang hinaot kami na unta, no, na daghan kami nakutlo sa karong orasa. O sa sunod na pod na simana, July 22, adlaw gihapod na Webes, si samang oras gikan sa alas 5 hangtod sa alas 6 sa sayong kabuntagon. Og usab sa ngalan sa buhatan sa Provincial Agriculture Office sa Agusan del Sur, kini si June Corvera ang inyuhang tigsisibya. Og inubanan sa akong kauban karon, ato ang resource person kamo Maylene Altemiras. Og sa ngalan usab sa ato ang partner na ahensya sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Caraga, og sa Hope Radio Philippines, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag sa tanan ug dalaygon ang Diyos. Broadcast.